Uya ning duwang email, grabe kayo ning duwang email. Dugay na ko sig duwa ni. Wa jaga pong idag-anas kontra. Sige di ko kapildi. Hasula ni duwa. Saong gini pagduwa nga may medyo kay sila duwa ni. Tisan ba ni mayo. Duwa ang ni mayo syaro. Di ko kabaw sa mga kontrahan ni nga mga mayang kini sa tangan sila sa mga hero gamiton. Man, hindi mo gamit kita sa mga hero. Hinta ka maong gamit ang ubang hero. Siya man ako bahala ko. Mali panahon ako. Secure naman ni Duwag Emil. Ako walang ginaro. Maligo sa akong kaligo. Ako so papansin niya ako ang bagong kaligo. Magpahumot ko maayo. Siya ro, di gyapon ko mapansin ani niya. Awa yun ron. Sumoy yun ron ako. Sus, pildi na sa nirong duwa aron. Malasab yan duwa. Sige mo kapildi ang email. Maligo na ako. Oh, minor, kaligo na dito kay nanimaho na ka. Sus, pildi na dyan nirong. Bantay na bitaw ka na ako ni Kumang Kaligo. Bantay po bitaw. Ang halagahaan lang ako. O, dire na lagi ko. Magduwa akong email dire. Kaligo na dito kay pildi na sa niya ko duwa ron. Ha, di malasa. Sus, napildi yun. Gibahat biya duwa. Sus! Bantay na dyan na ako kung bahala ron. Kuman akong kaligo. Magpahumot ko maayo ron. A few moments later. Yes, man na dyan kaligo. Wow! Bantay na dyan na akong bahala ron. Umunta kay Kustanan. Bakit yan ang duwa? Ay, sige lagi kong kapildi ang duwa. Di yung kamawan ng email ba? Mga mga yung ganistanan sila. Ang sarap ni duwa. Kaligo. Umunta kay Kustanan. Nyap. Wala ko'y panty. Ha? Wala ko'y panty! Wala na kay panty. Sus, panty na problema ni mo umay. Kaya umanam ng kaligo. Pag ilis na dito, yung pag short lang yan lang pag panty. Ito tagbalamban, magpalit tagdagan panty. Aron di ka mahutan. Panty na problema mo. Kasayong na problema ha. Sige, kapildi ang email. Sige raman ang duwag in. May Pildi sa... papat yun na nag-